Tambol. Kon imong madungog ang tingog, dunay tanyag nga moabot kanimo nga gikan sa gawas. Kon dunay parada nga gisunod og banda ug imong madungog ang tunog kaayong tingog sa tambol, makabaton kag hinigugma nga matinud-anon ug buotan. Tanaman. Kon puno sa kabulakan, makaangkon og tagsaong kalipay sa paghigugma, makaangkon og tagsaong kadaugan. Ang usa ka kandidato nga magdamgo sa sama niini maglawig sa iyang kadaugan. Tartanilya. Kon giguyod sa mga kabayong tambok, daghang kwarta ang moabot kanimo. Kon walay naguyod nga kabayo, maputos ka sa mga utang. Taga. Pagbantay sa mga limbungan ug mga mangingilad. Ang usa ka dalaga nga magdamgo sa taga, panguyaban ug minyo. Kon ang taga makapingwit og isda, makadawat kag kwarta nga wa mo damha. Tahod. Kon imong madamgohan ang tahod sa manok nga taas ug talinis, kalipay ug kauswagan ang moabot kanimo. Kon mosamad ka sa hait nga tahod, magkaaway kamo sa imong suod nga higala. Panagbangi sa manag-uyab. Tambok. Kon ikaw ang imong nadamgohan nga mitambok, makaangkon kag dakong kauswagan sa imong kahimtang. Kon laing tawo ang imong madamgohan nga tambok, ikaw ang makaangkon og kabulahanan. Kon imong madamgohan ang usa ka tawo nga mitambok ug nagsul-ob og lubos puti, unya magtakilid, ang maong tawo takboyan og sakit ug malagmit pang mopahulay sa kalinaw. Tubig. Tin-aw nga tubig sa dagat o sa tab-ang, makaangkon kag maayong panglawas ug taas nga kinabuhi. Maayo ug hapsay ang panginabuhi, kalinaw sa banay or pamilya ug mga silingan. Pero lubog nga tubig nagkahulugan sa sakit ug kapakyasan. Ang dalaga nga magdamgo niini makauyab og tigulang pa sa iyang lolo. Trono. Pasidunggan kag maayo. Molampos ka sa imong mga gitinguha o gipangandoy nga kab-oton, makalabang sa pasulit o bar exam. Kung laing tawo ang imong madamgohan nga maglingkod sa trono sa hari, dunay motabang kanimo sa imong kalampusan. Tore, tower. Kung atua ikaw sa taas nga tore, imong makab-ot ang imong gipangandoy sa kinabuhi. Kon babaye ang magdamgo, mahalon ug higugmaon siyang maayo sa iyang kapikas sa kinabuhi. Kon lalaki, sugton sa iyang gipanguyaban. Kon mahulog ka gikan sa tore, takbuyan kag bug-at nga sakit, mahugno ang negosyo ug kawurason sa kasasawa sa tawo nga nanguyab kanimo. Ang ulitawo nga magdamgog nahulog sa tore, makauyab og tigulang bayot. Apapangig, left side, sa likod, makig-ubat kon tandugon ang iyang pagpuyo nga malinawon. Apapangig, tuo, sa luyo, madinumtanon apan dali rang mauli-an kon mangayo kag pasaylo. Tingkoy, luoran, dyutay kaubsan mangluod dayon. Ang asawa nga luoran kinahanglan nga sabton og maayo sa bana. Mangluod na gani imong kugoson ug hagwaon. Tangkugo, mapaubsanon apan kuyaw masuko kay mamaak bisan og pangag. Abaga, sangunan kanunay sa mga problema, kanunay pahilakon. Abaga, sa tuo, magpas-an og mga dagkong suliran ug gusto pang mopalit sa problema sa ubang tawo. Bukog sa taliwala. Hanukanan sa mga panglimbong, kasina ug luib. Bukog sa ibabaw sa hawak, kanunay nga awayon. Bukog sa ubos sa hawak, kasinahan tungod sa iyang kamaayong tawo. Paa luyo dapit sawa, kasinahan ug pangigihan tungod sa iyang ka-sexy. Paa luyo dapit sa tuo, tigpaibog sa iyang nilaktan ug sa maayong pagkalalik sa lawas. Maoy hinungdan nga mapuno siya sa kasina ug libak. Lutahan, left side, maampingon ug kasaligan. Lutahan sa tuo, dangpanan sa mga suliran. Tulisan: kon makadamgo kag mga tulisan, makadawat kag gasa nga wala nimo palandunga. Kon ikaw tulison sa tulisan, pag-amping sa imong mga lakang kay tingali og mahulog ka sa imburnal nga may takob. Kuyaw usab nga mahulog ka sa hagdanan. Tudlo: mga matahom nga mga tudlo ang imong madamgohan, makaangkon ka sa kalipay nga hilabihan. Moumento ang imong patigayon ug aumento sa sweldo. Tuko: kon ang tuko matulog ug dili molihok, makabaton kag kalinaw sa pagpuyo. Mainiton kaayo ang pagmahalay ug higugmaay sa asawa ug bana. Sapnayon sa iyang uyab ang uyab. Kon imong madungog ang tingog sa tuko, dunay moabot kanimong balita sa kauswagan. Kon pahiton ka sa tuko, masakit ka, talikdan ka sa uyab kay wala kay panghilamos. Mga hubad sa awom sa likod: Una, ulo. Kanunay nga gisunod sa mga mabidantayon, igihan, ug kanunay tunglohon sa mga igihan nga layo ra kaniyag abilidad ug sa kinaadman. Maayong magkalo siya kanunay og steel helmet aron dili mabuak ang iyang ulo sa ilabay kaniyang mga bato. Alimpulo sapoton apan bright. Dalunggan, left side, dili manguna apan kuyaw og unahan kay mamahit bisan og pangag. Dalunggan, right side, taas og pailob apan kon masuko lupig pay bagyo urakan manglupad ang planggana ug mga kaserola, maalsa ang mga bug-at nga mga butang nga ilabay sa bintana. Dalunggan sa ilawom, moulbos sa kasuko kon makadungog nga gilibak siya.